Hello guys, welcome to my vlog. Diyan na po ang inyong lingkod guys, si GC Bisaya Vlog. Di ami karon guys, diri guys kay mamingwit mig langgam guys. Diri sa among gitawag na kuan guys sa spillway. Yung kuan guys ba na irrigation. Pero daghang guys kuan guys. Mga saging or mga kahoy. Ang ilaw mo na guys, diami manaan karon. Ambot lang kani guys, kung kuha ba kami ani guys kay udto naman ron. Manaka pa ba ka ng langgam siya aga. Ito hawang kauban guys ay nangwa pagpaon guys. Tara guys ay. Kay ang ipaon namo guys kanang ang tawag diri sa among probinsya guys apan. Kung sa Tagalog lang siya guys tipaklong. Manida biskay kanon sa kuan guys mga langgam sa hagna or palayan. Munay permi na mo ipaon. Kaya sige guys, kung bago ka pa sa akong channel guys, paki-subscribe at paki-pindot ang notification bell para updated ka sa akong mga video. Sige guys, hindi na takuto guys, kay tabangan pa na ako yung kauban guys ug pangkuan tipaklong para nami pampaon. Kay unya pa ming mga hapon-hapon guys. Di may uli ani guys kung may kuha guys. Sige guys, maraming salamat guys. Guys, magsugod na tagkuan guys, taan guys. Kaya nakakita nami pisto guys. Among taan nag-usa. Kaya para kuan guys. Kaya lami kayo guys, ba may tamak siya sa langgam guys. Tanawan nyo guys, unsa ang pagpaon guys ha. Muna tipaklong guys, paon. Guys, kani guys ay muna tawag kuan guys. Tipaklong guys. Apa ni sa mua guys. Ang pagpaon ani guys. Nani guys ay. Tawag guys ha, ang pagpaon ni nani siya guys, sa lubot ni siya tusukon guys kay para magsiglihok-lihok kay gigkan mo ning kaning apan guys, gigkan ni lubot. Ana sa forma guys. Ana mo na siya guys, o sa itaan. Dili na itaan sa nani guys, bitay. Na guys, para pag alis langgam guys, makitaan na siya guys. Makitaan mo siya alis langgam guys, manakan uni siya. Guys, nami usa guys. Ay mga tamak niya guys ay. Kanina guys, muna yung taanan guys. Kanina na bitay-bitay rin siya guys ang buon guys. Diha. Sige guys, bali na pa mig usa guys kay ngadto na pa mis ubos-ubos guys. Muni kaduha namong suoton guys. Murami anig kuan guys. Murami iring ani guys, sigsuot guys. Nabungog sa guys. Pag-ungo ani guys. Sige kita suot ani. Bitik naman tani guys eh. Ang ikaduha naman taani guys. Kari guys ay. Kari din guys. Kari diri. Kari guys ay kinay isang tamak guys ha. Muna mong taanan guys. Tanaw lang itigos video. Ini guys, muna ikaduha naman taan guys. Punya pa naman tibaw ng hakuan guys, mga hapon guys. Ikaduha pa ni guys. Punya pa natin tibawon guys. Ang pagpaon niya guys. O lang gyapon guys, manani gyapon guys. Ini guys na para kita sa makitaan guys, kay mulihok man. Dili siya guys.
Asam na pitit yung sunod. guys. Mana guys, ikaduha guys. Muna ikaduha na mo guys. Nah guys, ay bitay-bitay na siya guys ba ha. Balhin na mi guys kay human na mi taan sa ubos-ubos na po mi guys. Porting inita guys, ay maraming mga iring ani guys. Sigsuot-suot guys. Sige guys, balhin na po mi guys ani guys. Ikaduha na mo taan eh. Nah guys oh. Hello guys, amon ang tibaon guys. Amon ang tibaon guys kay uwan guys. Basig maanod ning among kuan guys. Maanod ning amon taan. Amon lang kwaon, ngulit nami guys ay. Ambot kakuha ba kani guys. Sige guys, atong tanawon guys. Asan berbita sud? Asan berbita? Tara daw. Suot na po ni ani ko tro guys. Mura na gyud iring ani guys. Suot na po ani guys. Oh, kuha itan na na. Kay tay kuan, uwan na ba? Kuha. Na bagus sa dito. Lagi ano ni. Ano man? May po ano taon. Bisa ilaga. Ako ito ilaga. Yan dali. Pati sa buta eh, katol na pa ani. Ando pa ba kuha? Zero guys. Kaya kuha guys. Isa guys, ang panahon guys. Kasi pure clean. Uwan ra ba guys? Asa to sa? Sod. Punta makan ng guba. Dili no. Ha? Rubo mo siguro dia. Ada dia. Ay guys. Dini. Bilang tadi ya? Ha? Nurut dia tadi ya? Ada dengkit pure. Ada dengkit. Ntar ya? Mana? Hah? Tuloy. Ito, pilar itong kahoy. Aliya. Kat man, ibabaw na. Tara, dito na. Tara. Wah guys, manguli lang gini yang malinahon guys, kiuan guys. Sudah guys, wah gini kaon. Sige guys, ingat ako to guys. Wah gini kuha guys, si Rockbot. Sige guys, selamat guys. Namatay mo guys.